Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Tempaw na. Ang kwarta! Ang kwarta ron dihain na, ha? Iuli na mo kay dili na imo! Magigilad ka! Temparagod una. Di na ta maglalis din, he. Kuan ka nang kinalan nga mauban ka na mo sa barangay. Aron usayon mo dito ni Kapitan. Kisam ka. Tanod ka? Oh, tanod ko, tanod. Turang tingugan. Kiling mo pasabot ko ni tanan, ha? Muwapas ako niyo dito. Di mahimo. Kinalan yun nga mauban ka na mo. Ay, oban na lang ko na mo, bagag naong. Muna. Tara, Ronay. Kinalan ka ron dayon. Mauban yun ka na mo. So, unsa may gusto niyong may kabo? Kap, kinanglan nga mapreso ginintawan na kap. Kay grabe ito kayo gibuhat ni Dana. Ha? Sobrang pagpakawaw ug iyago ng gikawatan sa tubangan. Ang inosente ng taong babae nga, iyang gipatuho nga sa iyang mga baka. Tinuod na! Kada! Bitaw. Tiya, kalma lang mo. Saman mo. Ay, di mo kalma, oy, Rone! Ug ayaw pagtawag na magtiya og tiyo, ha? Kadili ka naman na mo kadugo, do! Ngano bang nabuhat man ni Moro ni? Si Idana ang gusto na ko maistorya, Kap. Hay naman diya si Dana. Ay, padahong pa ni Kap, padahong pa. Ayaw lang magkamay lang. O, na. Na siya. Nana siya. Mayong hapon, Kap. Mayong hapon ni Dana. Dali. Lingkod diri kay ikaw na lagi paabot sa tanan. Dagang salamat, Kap. Kap, mahangi ulo ko. O siya ba na, Rune? Kung may mo lang unta ba, ako si Idana o ikaw lang unta ang maghusay karon nga wala nilabot kining uban din hiwa. Ungod nilabot sila gud. Ay, kinalan ko mo, oy! Kinalan ko kay kaming tanan na among og nahasol sa imong tinuntaw. Bitaw! Muna. Kinahanglan nga mo explain ka na mong tanan kung anong imo ni gihimo! Wa mo ko'y tulubago ninyo. Si Idana raman ang gusto na kong istoryahon. Bueno, gihanggo na ko ang uban sa paggawas ng una di sa opisina, ha? Magpaabot lang na mo sa gawas. Mo patawag lang niya ko ninyo kung di kinahanglan na yun kayo matistigo. Sila lang una ang akong sayon. Nambugirong na ko. May gulugitas matab. Kalma. Ito na sa gawas magpaabot. Tana. Next na ako. Subo kay ko ingit tabu asir. Wa ko magdahom nga naadi si Pipikto ng kita. Ako. Kitang tanan din hiking. Huwag kita magdahom nga naaday kita guwang sakit sa papa. Gadugay na niyang giantos. Ay, kalit bitaw kay ni sir. Hantun karon di ko tuogin. King, tabangi ko. Samtay akong matabang ni sir. Ako yung matampo ni maragyan ang pag-ampo ni Sir Perfecto nga. Ayuhon siya Ginoo. Sa tinuod lang, King. Huwag ako may bawo kung unsay akong buhaton. Haw, ang King akong gipati. Dili ba ko andam nga mawa si papa nining kalibutana. Kung dadon lang din niyo siya sa Amerika, sir, na may daghang magiitang doktor nga tambal niya. Usa na sa akong nahuna-hunaan, King. Pero si papa. Pero dili siya gusto nga dadon dito. Wa man siguro siya mahimo, sir, kung inyog yung pugsun siya pagdari to. Oh, suwayan ako siya sa pagpakigsulti o usap. Suway lang, sir. Kay mas labi mag yung maayo ba? Dadon siya dito kay to man dito ang mga ngingig nga himana sa pagpalambal. Salamat kayo, King. Sa imong bulawanong tambag. Oh, karon, usa may gusto yung may tabo. Gusto na ko, Kap. Iuli niya ang kwarta nga iyang gikuha di ka nako. Ang kwarta ako namang nahatag sa koordinator. Ayaw pa makak, Ronnie.
Naistorya na ko ang coordinator. Nga wa gyud say usa ka dako nga nadawat kay kanimo. Hindi na tinuod eh. Bakakon ka. Gusto na ha. Gusto na. Di ko gusto nga magdako ng kasuha. Ang mayo ini, ipatawag na to ang inyong coordinator. Aron mahibawan kung kinsa nagsulti yung tinuod. Mas maayo kap. Aron mahibaw-an gyud ang tinuod. O sige, paniya din eh, aron mulutaw kung kinsa gyud nagsulti na mas tinuod. Bueno, ini ka Miyerkules sa Magtak na, kinahanglan nga muanhi mo din uban sa inyong coordinator, ha? Ato ni Husayon, aron mahuman na kining kasuha. Kap. Kining, doon na lang ko'y gamayng hangyo ba? O siya ba na, Rudy? May mo ba nga atagan minimog higayon nga magkasultihan na yun namin nga kameran duha? Bisa kidot lang kayo. Sige. Wala'y kaso na ko. Basin pa na yung mahusay mong duha. Sabutin ninyo og mayo kung usay mayo yung buhaton. Aron, di na mo sangpot sa pagkilihay. Sige. Biyan, taon na mong kaniyot din aron kamong duha mo yung magsultihan. Salamat kay Kap. Sige, biyan siya mo. Paminaw ragod ida na. Usar ba kung hingyo ni mo? Ay lang nagipadayo ng imong pagkihan ako. O ganong dili man. Angay kang mapriso ini imo gipuhat, Ronnie. Wa kay uwaw. Imo ra kong gitunto. Ikiha jud ni mo. Angay kang mapriso. Magkapreso ka kanako. Basig nalimot ka kung kinsa ning imong mga kaliwat. O sabot mo ipasabot. Nalimot ka sa imong mga sekreto nga imong gisulti nako. Kung mahibaw ang tanan nga ikaw ang katapusang kaliwat sa mga ibara, basig sunugon ka sa mga tao ug ila kang ihawon ug maamong pang imong mga hilabtano mga silingan. Basta magpili ka, ha? Pagpili. Malinawon nga pagpuyo o gusto gyud kag buroka. Huna-huna nagmayo kanang akong gisulti nimo. Oh, Papa, kumusta ang imong pamati? Medyo okay ra ang akong pamati, Nelson. Dugay naman din ang gitago ni mo. Kining mo sakit, pero na mo pa. Nga, karon naman lang kamusulti na mo ini. Kung nahibawan pa, nagpatambal nung tata sa Amerika. No, Nelson. Wala kinanglana. Andam na ko sa akong kaugalingon. Pero pa, mas mayo nga matambalan ka dito. Kinapay pruhan nga, madugangan pa ang imong kinabuhi. Uban rin na mo. Nakadawat na ko sa akong kapalaran, Nelson. Dili na to pagbuot ang atong kinabuhi. Basin, dinhi na lang yung kukutob. Paayo ko pagsulti, anak. Mangita may upagi nga malugwayan pa ang imong kinabuhi pa. Ahain si Leslie. Milakaw man to. Wa ko maibaw kung asa to siya paingon. Nelson, gusto ko nga mupauli na ta. Ngano mo pauli man ka pa nga. Giatiman pa magkas mga doktor din eh. Gusto ko ngadtor ko sa tuwa nila Timanon. Nga si Dr. Tricia, ngadtor ko sabay o undergo sa akong treatment. Siya may gusto na kong himuang private doctor. Diin man di kagikan nga usan man ko ka oras nagpaabot ni mo dinhi. Ay, pasensya na kay Kalis. Nalingaw na kog shopping mall. Gilayan mo og ni hagod. Tod, dali ram lagi ka dito. Wa ko magdugay dito eh. Kinabisit ko sa kong igsuon. Ngano, naglalis na sad mo? Ay noon. Mura naman nagnatural na gina na mong lalis. Sukad pa kani adto nga dili gid magkauyon ang among mga huna-huna. Papapil magugay na ako igsuon. O ba? Yeah, kumusta naman ang inyong amahan? Awan sa pa. Tiguang na gud na. Daghan na gid kay nagsakit. Nanggawas ng sakit ana. Pila naman ang edad na niya? 62 na ang edad ni Papa. Oh, hindi pa magiday na siya tantong tiguang yung kayo, Lis. Tingali pero
Na may sakit nga cancer. Padung na ginang akong amahan, Ronnie. Wa na kaayuhan ang iyang sakit. Unya, ang inyong bahin unya sa mga properties. Maone akong giingon ni Nelson. Nga kinahanglan pa buhatan na si Papa og testamento. Aron dili na unya may maglalis kung unsay mahitabo niya. O, nagandam na siguro na, uy. Imposible sa nagway gibilin nga kasabutan. Naam sa hinoon nas balaod nga automatic bahinon yun na ninyo mga igsoon. Akong paistoryahon si Papa bahin, ana. Kung mahimo gani, dapat gani mulabaw ang akong bahin. Kaya ako ba may sinaligan ni Papa sa iyang mga negosyo, di ba? Oh, ikaw day? Yes. Kana ding among mga imported nga furnitures. Ako man may nagdaan ng negosyo, ha. Among mga resort. Nagtuo ka nga si Nelson may nag-atiman, ana. Ako may sinaligan ni Papa. Mao nga angay lang nga ako may dakog bahin. May katarungan tuod galis. Ang mayan mo buhato, no? Sabuto na mo ang inyong abogado aron na kay dakong pabor sa imong bahin unya. Si Papa may una na ko istoryahon, ana, samtang buhi pa siya. Kay kung mamatay na ng akong amahan, sigurado yung maglalis sa akong igsuon. Ay, gupalkan silis. Usap ka, ipalkan si. Dako kay kag katarungan nga ikaw giangay nga mulabaw og bahin. Kano mo na si Idana, nga? Mura man og wala mo na si tingog-tingog. Kung natusto yung tamang na namang na. Pasagdi na siya puldo, ikaw tabian sa kika. Nanilaw maghihuna-huna tungod sa nahitabo niya. O nga sa malay plano niya, siyang reklamo ni Ronnie. Ha? Di lang to na dayon. Ay, basig na kasi naabot na sila. Ay, gibiyaan na siguro sa ni Ronnie, oy. Sa gibiyaan. Gibayran. O, gibiyaan. Gibayran na na, oy. Wala kay, Pero gibiyaan ba? ambot lang bitaw, tumo rin ako, ambot lang gid bitaw. Basin kinahibaw ka. No. Naa naman nila ang trato sunit. Katong anak ni Perfecto Mendoza? Oo. Ay, tato ka na sila, God. Di ba sila man na may iladong pinakaadunahan din sa tulungsod? Oh, kung mo na, labing siguro makabayad na siya siyang dakong utang ni Dana. Ay, Puldo, I have a question. Huh? Nakipangutanan ni mo? Oh, what is that? What is that? Ay, kanang bag-o niyang babae ba? Oh. Nahibaw ba ka na sa gibuhat ni Ronnie nga dong idana, no? Aw, depende. Kung giilom ni Ronnie, labing siguro wa pa na may bawol. Ay, nagtuo ko nga wa pa gina mahibaw. Kalabing siguro kung mahibaw aning iyang kabuang, ay masakpan gid ang iyang tinunto nga mangiguay na siya. Mo lagay. Posible yun. Sa bagay naman, sa bagay. sa dagway ni Ronnie. Hati na sa Ang bagay. dagway ba kayo? Tawag ko ng dagway Ronnie. Kaya ng dagway, kwarta, nagagapasan na. Ang question, the question is, What is that? kung gwapa basag ka ng babayhana nga gipuli niya ni Idana, Ang mao na iwa pa na ito may bawi. ay kung ako'y makasugat ang babayhana, sultian gina na ako nga kwarta na giapasan ng Ronnie ba? Husto ka, Mak. Ang idong may bawang babae sa gibuhat ni Ronnie nga doon ni Dana. Ah, basta lagi, kung ako na makita ng iyang tato, ako gay mo booking niya. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!